Maayong good morning sa tanan, no? Sa ebanghelyo nato karon mga igsoon, sa atong gibasa nga ebanghelyo, atong nadungog nga mitungha si Jesus sa iyang matinun-an o ipakita si Jesus sa iyang matinun-an ug miingon ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nangahadlok sila apan gipakita niya ang iyang makamot ug mga tiil aron ipakita niya nga tinuod siya nga nabanhaw ug anaa uban kanila. Mga igsoon, usahay sama pod ta sa mga disipulo o sa mga tinun-an, anaa kanato ang gibati nga kahadlok ug kabalaka. Ilabi na tungod sa mga bugat, mga problema, nabalaka ta tungod sa atong gibati nga mga sakit, ug uban pa, apan ang mensahe sa nabanhaw nga Ginoo mao kini ayaw kahadlok, ang kalinaw mag-uban kanimo, no? Ayaw kahadlok, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nahinomdom ko sa usa ka istorya. Adunay usa ka inahan mga igsoon nga naghulat dito sa ospital kay nagkasakit ang iyang anak. Dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Usa ka madre miduol kaniya ug miingon, kung naa si Jesus, naapod ang kalinaw. Taod-taod giimbita kining maong nanay sa madre nga mga muyo. Sumato nangamuyo sila. Paghuman sa ilang pangamuyo, wala dayon nawala ang problema. Apan ang inahan mibati og kalinaw sa iyang kasing-kasing. Nabati niya nga dili siya, wala siya mag-inusara, kauban niya ang nabanhaw nga Ginoo. Mga igsoon, mao kini ang good news sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Buhi si Jesus, no? Buhi si Jesus, dili siya patay. Ang atong paglaom o atong malauman, atong maduulan sa atong mga problema, buhi, no? Mao na nga dili kita angay nga mahadlok o mabalaka. Mao kini ang mensahe, ayaw kamo kabalaka, ang kalinaw mag-uban kaninyo, no? So, mga igsoon, kung walay peace of mind ang imong kaugalingon karon, pangayua ang kalinaw nga mag-uban kanimo sa nabanhaw nato nga Ginoo. Kaya ang nabanhaw nga Ginoo nag-ingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. So mao kini ang mensahe ug ang pangayoon natong grasya sa atong nabanhaw nga Ginoo nga siya gayud mag-auban kanato, ilabi na kong anaa ta sa makasamok, mga kakuyaw, kabalakag kahadlok. Amen.